Ang nakahadlok bitaw aning sunod nga gimmick himuon ni Risa Multivirus, no? Kung mutuwad na siya, mura na siyag sigbin. Kay tanang gimmick iya na gyud in taong gihimo, no? Wa man gyud ni effect oy, flop man gihapon iyang show oy. Last niya nga gimmick nang hagbas siya sa kasagbutan. Ako pa ni mo Risa, no, diya sa kasagbutan ni tuwad ka or nag-finger looking good ka, siguro mo viral pa ka. Pero dili igihapon ka, iboto sa katawhan, mapildi na gihapon ka. Huy, kauwaw na imong mga gimmick, uy, mga nonsense. Nagtuo kag ang katawhan mailad pa nimo. Di na gyud mailad nimo in town ang tirisa, mao nang pahulay og paghimo og tarong nga gimmick nga kanang ni ay naay realidad sa kinabuhi, no, dili nang kinabuang ingna pud da imong direktor, no, nga mag-change mo gimmick. Kaya ang inyong gimmick, mura na mo giango-ango. Pananaw ninyo sa tanang tao, giango-ango sama ninyo. Busa wrong. Paghimo og laing gimmick nga makaluy-an ka. Kauna imong e-atch.